gabi sa tanan, mga kaasi, mga kapaglaom, mag-ampo sa ta mga igsoon. Our most gracious and kind, loving Father, we are asking you, Lord, to bless our program this evening, that we will see your greatness, we will see your goodness in each one's lives, Lord. And bless me today, give me utterance, that I will be able to glorify your name, Lord. Hide me behind you, O Father, the cross of Jesus. In His wonderful name we pray. Amen. Amen. Oo. By the way, usa ko ka doktor, an internist, and a lung specialist, og nagkuha pa jud kog dugang og lifestyle medicine. Taas kay akong istorya, so please bear with me tonight. Nagsugod ang ako ang dili mi Adventist nga family. Oo. Kanang taga Mulavi, gyud mi. Pero akong papa taga Cebu, akong mama taga Camiguin. Pero diha na gyud sila namuyo sa Mulavi. So, nataw jud ko sa Mulavi. Diha na gyud ko nag-eskwela elementary high school, ana. And my story started when I was in grade 4. Daghan kay nagnahitabo. One day, that was our first meeting sa catechism. Kay kanang mga estudyante nga naa sa kanang private nga eskwelahan nga Sacred Heart High School. That's where I studied also later on. Gitudloan mi, naa sila mga catechist, so nag-adto sila sa school. Namo, elementary pa ko ato, grade 4 pa ko ato. And then, I went home so excited, kaya nagbalita jud ko sa akong mama nga, Mama, nakamemorize na jud ko og 10 commandments, ma. Ako din gi-relate sa iyaha. Ang first, ang second, ang third, ang fourth. Dayon, dito ko sa fourth, nagsap siyang, ehon ko nga, ma, nagsunod ta ani, ma, kani upat mga, remember the Sabbath day to keep it holy daw. Nagsunod ta ani, ma. Yun siya nga, oo, pero ambot na atong silingan diha, nga nung Sabado na sila magsimba. Ko ha, nga nung ikauno man sila magsimba, nga ingon man ang Ginoo nga ikapito. And so, kadtumang gud pud nga silingan, kay murag dili kayo sila amigo ni Papa, so wala kayo ko'y dealing sa ilaha, dili ko maglaag-laag sa ilaha. And so, naglibog, at that time, it really started my quest for the commandment of God. Unsa yun, diha, jud ko bothered yun anang fourth commandment nga, remember the Sabbath day to keep it holy. Wala ko'y problema sa uban nga commandment. And then, kanang grade 4, mga kaigsuunan, turning point yun sa akong kinabuhi. Kay, mausad na siya nga time nga, na ako'y dako nga sala. Oo. Ang akong sala, kanang sige kong panguha og sinsilyo sa bulsa sa kong papa. Kay kanang pantalon sa kong papa, gibitay na sa wall, nya doon ra sa pultahan, nya anaon ni mo, daghang sinsilyo. Kay, nya, ang iyang balon sa mo, 25 centavos ra jud. So, kung nga, manguha ko, mangluspad gud ko ana. Apit ko nasakpi sa kong mama siya, mangluspad bang ka, inong saog ka ng kape. Ko nga, hangtod nga, ako na siyang ginabuhat kada adlaw, Hangtod nga mo, ato jud ko sa pari, gyud, kay mangumpisal gyud ko padre, nanguha na pud kog sinsilyo sa bulsa sa akong papa. Pag ampo dito, 5 Hail Mary, 5 Our Father, ako po nang gibuhat gyud week after week. Then, to such a time nga, gikapuya naman ko, gahilak gyud ko, gaatubang gaampo sa Ginoo, ingon ko nga, Ginoo, kanang gikapoy na gyud ko, Lord, gikapoy na ko of grade 4 ha, gikapoy na gyud ko og pangawat sa og sinsilyo, pero dili ko kapugong sa kung kaugalin ko. Pwede ba nga imo akong pugngan nga dili na ko ganahan mo kawat, mukha og sinsilyo sa bulsa sa kong papa? Mga kaigsuunan, naka-experience yun ko og kanang goodness of God, grace of God, pagkaugma, maski pag unsa na diha dili na gyud ko mulingi sa bulsa sa kong papa. That was the last time nga nanguha ko butang nga dili ako And so, I stopped confessing. Ning stop lang kog ako ang adto sa pari, din ako mangumpisal kung tawra pud na sila, nganong mangumpisal man ko ana nila. It was on my own. Wala gani ko'y kanang debuto, kanang debulto nga Sacred Heart of Jesus, o kanang kay Mary, ana. Wala ko ana wala ko ana nga devotion na tawag nila. So, high school, dito ko gipa-eskwela sa akong papa, maski pobre mi, kanang gamay ra jud kay kwarta, baka akong mama housewife lang man, akong papa kay empleyado lang sa munisipyo. Dito mi gipa-eskwela sa high school, kanang giran by the Catholic Church Madre. And then, that question of the Sabbath day did not go away from my mind.
sige ra gyud ko hunahuna gyud ana nga sige ra gyud ko hunahuna ana nga question about the seventh day. Mangutana ko sa ubang mga tao, di po sila katubag. Mangutana ko sa mga Madre, di sila katubag. And then we had a subject sa world history, ambot og napabana karon sa uban. Na may subject sa world history o sa literature. What bothered me was kana si Martin Luther. Nahisgutan na siya sa literature, nahisgutan po na siya sa world history. Diha sa world history, nakaibalo na ko Babylon, kaibalo na ko Medo-Persia, memorize na ko na ilang mga king sa una, ang Greece, si Alexander the Great, kaibalo na ko ana, and I was thankful nga namin ni ana nga subject, kay wala na gyud ko naglisod later on. But anyway, I was bothered with Martin Luther, kay ingon man dito sa among literature nga, si Martin Luther daw, gipatay sa mga friars. Ingon ko nga, di ba friars, pari na sila? Nganong ilang gipatay si Martin Luther? Naglibog na kong samot, mga kaigsuunan. Naglibog na ko, so, anak lang, kanang kugihan ko magtuon. And I wanted to experiment on prayer. Ingon ko nga, wala ko kibalo nga, gisugdan na dayod ko sa Ginoo, pangulitaw. Ingon ko nga, sulayan daw na ako og ampo. Kay one time, ako pa yung gitubag akong papa, basag Bible, sinulat raman na og tao. Pero, ingon ko nga, sulayan daw na ako og ampo, no? Ingon ko. And then, kung agampo ko mga kaigsuunan, mga kaasi, makita na ko nga, pusot-pusot jud ang akong performance, ang akong academics, ang akong trabaho sa balay, focus jud ko sa akong trabaho. Dayon, malipayon ko. Dayon, sulay na po ko, sulay daw na ako, di na po ko magampo. Ag-ana po, magkaguliyang ang akong kinabuhi, magkaguliyang ang ako ang day. And so, ako na gyud gihimo nga magampo jud ko kanunay, kay nagpakita jud ang Ginoo nga kusgan jud siya. And every day dito sa amo ang balay, magrosaryo jud mi. So ana. Dayon gusog jud ko nga makahibalo sa rosary. Gusto ko mulid og rosary. Nya nag-memorize ko, nag-try ko memorize sa kanang sa 12 mysteries ba na? 12 mysteries. Frustrated jud ko kayo kay dili ko ka-memorize anang mga mysteries. Kung ano man jud nga di man ko ka-memorize ani nga, maka-memorize man ko sa among notes, maka-memorize man ko sa libro. But anyway, ko nga sige lang, pero nag-try pa jud ko gihapon. And then kami kay naman sa school sa kanang Katoliko, no, we were required to serve the Mass in the morning, Mass in the afternoon, mag-serve me dito. So, atupod ko dito. But I always go home feeling empty. Mag-ingon ko sa akong kaugalingon nga, nganong animan ko? Kanang gusto ko ba nga kung gikan ko sa kanang religious activity nga, gaawas-awas akong kasing-kasing sa kalipay. Nganong, dili man jud. I was looking for something. I do not know what. Oo. And then, kanang, sige na yun na siya. Inaanak na yun na akong kinabuhi. High school, inaanak na yun na akong kinabuhi. And then pagka third year, by the way, mga kaigsuunan, I have to mention this, ako ang academic performance kay dako jud kay na siya impact. Kay that's how God worked in my life. Pagka elementary na ako, pag-graduate ako grade 6, number 6 sa jud ko sa klase. Pero pagka high school na ako, first year nahimo kong second year nahimo kong second. And then kanang third year, later na, ang akong papa na ay problema sa iyang office. Kay dili siya ang treasurer, pero siya ang disbursing officer. And so ang uban nga mga official sa town, kuha og kwarta nga, wala bitaw na sakto og account. At the end of the year, hala kay kulangan man, pag audit, anak kay kulangan man ang kwarta, dito gihansak tanan sa ako ang papa ang kanang dispalko kunuhay. Wala siya ipapahawa, pero giingnan siya nga, wala siya isweldo for 2 years. Kada bulan, wala siya isweldo for 2 years. Kay para ibayad nga to sa iyahang nakuha ko, no. Ingon, ana. So, akong mama, may gani akong mama kay abdik. Akong mama, no, buhat siya bingkay, ang ibaligya. Then ako, dako naman ko ato nga time, before ko mo ato sa school, gabaligya ang naikog bingka. Mingon din akong mama nga, Day, dali na day, bangon na day. Hala, igor ang kumagilamos og gamay din. Dala na din ko sa bingkas ako ang mama. Utang adto na din ko sa mga silingan. Din pagpauli, dali na po ko kilamos ilis ana sa uniform. Din dili pa jud magsakay kay wala mi sakyanan, masig bisikleta, wala mi bisikleta.
lakaw na ko pa ingon sa school, dili ko gaagi sa karsada. Ako na nang gimemorize yung gamay nga dalan dito trail nga murag ako nauna shortcut daw. Kay ngano dito sa among shortcut memorize na ako ng mga routes sa mga kahoy, memorize na ako tong kanal, memorize na ako. Kay gabasa ko kamulo na kong lakaw sa school, gabasa ko sa akong notes. Hala basa gyud ko na gatuon kay pag abot sa school mag-quiz na dayon. So in other words nakakuha ra gyud ko sa amo ang quiz. So mutoy akong kinabuhi. So, ang nahitabo ana magkaigsuunan sa taliwala sa among kalisod, taliwala sa among kapobre, nahimo jud kong valedictorian. First honor nako pagka third year o kanang valedictorian nako pagka graduate nako high school. Nga ang ako mga kauban nga kanang sa previous years namo maoy mga first, second, third ana. Ako nahitabo murag akong naapsan. So napasalamat jud ko sa Ginoo atug kada adlaw mga kaigsuunan magpaingon jud ko nga Lord, salamat jud kay nga pobre mi. Salamat jud kay nga pobre mi. Kay kung dili pa mi pobre, dili jud ko maninguha og ingon ani. Anyway, graduate ako high school, no? Anak na gyud gihapon. Kung question about the Sabbath, wala pa gyud gihapon na kuan na answer. So, I was a valedictorian, so pwede unta ko mo eskwela sa ubang lugar, free ang tuition, pero yung ko nga walay allowance dito. Ang board and lodging, so, wala ko. So, ako daw ni sulayan ang MSU, kinakadungog ko nga sa MSU daw kung scholar ka, napadyo kay sweldo, libre ka, ang imong sweldo mo, imong ikaon, dayon, libre ka sa dorm, ingon ana no. So, nagtake ko og kanang exam, og nakapasar ko, og nadawat ko. Then dito sa kanang questionnaire, nagibutang dito nga question, unsa imong gusto nga mahitabo sa imuha? Na dito'y doktor, ko nga, nagigil pa jud ko nga ako tong gi-checkan tong ngayon nga mag-doktor kung yung saong kanako pagka-doktor yun ani. Pero so dito sa MSU ang ako ang gi-enroll was kanang international relations kay ganahan jud ko kanang maambasador daw. Grabe ang ambisyon ganahan ko maambasador. Pero nya di ay ang among mipangtun-an kay kanang Arabic kay kung ambassador mi diha ding dapita na amang ko'y classmate nga Muslim niya si mag-iring-iring sa akuan kung nga classmate gyud mi tanan nga subjects kung dili jud ko ani so nag-shift ko ingon ko nga maayo man ko grado sa math, maayo man ko grado sa physics, mag-engineering ka ako no ko ang engineering mayra man sa lalaki ang BS Chem lang ko. So nag-enroll ko BS Chem, nag-shift ko the next semester. And then here comes nga kanang na-member ko sa Cambayuca. Akong bana nga si Dino Sabilina, kana siya may una nga member sa Cambayuca, o dito mi nagkita. Oo. Una nga, so member mi sa Cambayuca, hala, practice, perform, yung una na. Until na ako'y amiga dito, nako'y amiga nga, member po siya sa Cambayuca. Unya kay ako mga kauban dito sa Cambayuca kay ang ilang kurso kay kuan man Hotel and Restaurant Management. Ay ko nga sige kay kamurag kani akong live giganahan gyud kayo ko sa kanang ako ang live sa Cambayuca kay perform adto laing lugar, perform sa stage nang tanawon kas mga tao yan ganahan kayo ko. So ko mag-shift po ko og kanang HRM kay kanang ani man akong trabaho. And then kani akong amiga nga pangalan ako si Alma Ramada actually. I don't know if you know her. Naamiga niya ang mga sulihon. Then giingnan siya nga, Al, mag-Bible study ta. Ana, so, yung po si Alma, sweet, mag-Bible study ta, sweet. So, nisugot ko nga mag-Bible study me. Anyway, kani si Alma, nagkuha siya og biology. Yung kung sa ko, mutiwas og engineering kay 2 years lang gyapon ang kulang. Kung biology ko, 2 years lang gyapon ang kulang. Sige, mag-biology na lang ko. Musuon na lang ko kay Alma. So, nag-biology ko. In other words, so nag-biology ko. But at the same time, nag-Bible study me. And then, kanang, during morning, kanang haranaan ni atong mga SDA dito. Kung ako nabantayan, kung mag-attend ko og worship sa morning, murag lami man jud kay ako ang adlaw. And there are times nga dili ko kaapil og worship. Murag lahi man, trambulikaw man ako ang day. Kung siguro yun, mag-worship na lang yun ko. Man, nagpadayon ni ang Bible study sa amo ang room. Muna ang mga kanang mga, sa mas amigos, mga estudyante, make good of your campus ministry. Kay dako, dyan kayo na siya katabang sa atong mga estudyante. Kay you see, Katoliko, biyag yun ming dako. Tapos, na Bible studyhan,
And then, ongoing ang among Bible study. And then, my questions were answered. Kaya lang, naapo ko'y amiga nga protestant. Kauban ako to sila o kanang worship o Sunday. Dayon, nakauban ko anang, if you notice kanang uban ato mga kaigsuunan nga, nasa sakyanan, yung musyagit sila, praise the Lord. Kauban ko nakauban po ko nilag simba po, kanang speaking in tongues daw sila. O ako kasabot sa ilang gipang istorya, basta kay kanang gayagaw gyud ang simbahan. Pero ako murag wala ra gyud ko natarong kung naunsa man ni aoy. Until sa amuang Bible study, naabot ni sa Daniel 7. Daniel 7 verse 25. Nag-ingon na din to si Ate Jilly Sulihon nga. Kani siya nga power, so kan man na siya no, after sa Rome man na siya no. Kini siya nga power, politically siya at the same time religious. Yun na. Hala, ko nga. Hala, ingon jud ko anak ko nga. Hala, ang papa man na. Yun sila nga. Hala, nagtinanaway sila ko nga. Even me was shocked with my answer ko nga. Hala, tama, no? Wala tama, tuod, no? And then, we were talking about the Sabbath. So, more convincing yun ang Sabbath. At ito napod ko sa akong amiga sa lahi nga faith. Usay, dito ko katulog. Nga, ingnon ko niya nga, dili lagi, wala na ang Ten Commandments. Kay tanaw, basaha bagod o, diya sa Romans 1 verse 17, ingon din na nga, the just shall live by faith. Nabay Ten Commandments diya. Kung wala man po tuod, no? Nganong, sama ni. Then, ato na po ko sa Adventist, mag-study na po mi, convincing po nga, masabat po, ana. And so, several months passed by, kanang, mura ko yung sila nga kanang nagtuon og Biblia na buang. Yung ko nga dili na ko mahimutang muna nga one Sabbath wala ko nag-appeal og kuan, wala ko nag-appeal og practice sa kambayukan ni ingon ko nga. Ginoo, sultihi ko og klaro kanang gikapoy na ko Lord, gikapoy na ko pangita sa kamatuoran, pangutana sa mga katawo nga di pud sila katubag nako. Naggunit ko og Bible ang tamang igsuonan. Nga sultihi jud ko unsa gyud tinuod. Kinahanglan pa ba gyud ning kuan? Kinahanglan pa ba ning Sabbath day? O kinahanglan pa ba ning Ten Commandments or dili? And so, mga kaigsuonan muto mo sa dili. Pag ukab na ko sa Bible, dito man jud natunong sa Romans chapter 8. Dito man jud natunong. Dayon, ang akong ulo murag gyud og gigunitan, murag giingon ana o tanawa. Unya ang kanang Romans 8 verse 4, mura na siya nagsiga. Mura siya dunay gamay nga light ana. Mauna nga dito ang akong attention gyud nagbasa. Ingon dito sa Romans 8 verse 4, so that the righteous demands of the law will be fulfilled in us. The righteous demands of the law. Then akong gibasa ang verse previous to that, nga si Jesus came into this earth, kana not in the flesh but in the spirit. Then God made me understand nga, si Jesus nagpakamatay para sa atua, so that we will have the strength to obey the Ten Commandments, so that the righteous demands of the law will be fulfilled in us. Kung ara man lagi gyud ay ni. So kinahanglan pa gyud ay ang Ten Commandments. So kung kinahanglan ang Ten Commandments, kinahanglan gyud po nato i-keep ang Sabbath day. Kung naara lagi gyud ay, naara gyud ay. So, my questions were answered. Insigida mga kaigsuunan, niundang ko og kambayuka because we practice during Friday night. We practice during Saturday. We perform during Friday night gihapon. Aning undang jud ko. Although akong boyfriend at that time nga, mo akong husband karon, napagyud gihapon didto. And the joy that I was looking for, ako yung na-experience akong kinabuhi. The wellness and the joy nga ako nang dugang gipangita. Pero wala pa gyud pud ko nagpabaptisim dayon. Kay question ko nga, bati man na sila simbahan? Kanang kay mag-travel ko para ingon og MSU gikan sa Mulavi paingon ngadto sa Iligan din sa kami og MSU. Malabyan nimo ang mga simbahan sa mga 70 Adventist. Ni pa busluton, gubaon, gamay kung gamay man na sila kay simbahan niya. Ang simbahan dito sa amo ang Mulavi nga dako man kaayo dagandagan pa mi dito sa plaza. So dili ko, dili sa ako, kana dili lang sa ako. Magkeep lang gyud ko Sabat, pero dili lang gyud ko magpabautismo. And then,
there came basta ka na murag naalay-lahi na pud nga gathering dito sa receiving hall sa amo ang dormitory sa MSU. Then na Bible study dito, and the topic was about Sabbath. Ambot lang po nganong, the topic was about baptism. Ambot lang po nganong ni atin po ko dito. Then gipangutana nga, why is baptism important? Wala mo ko'y nakatubag. Then niabot sa ko ang huna-huna nga, kanang baptism, importante na siya, kay kung parehas kung dili ka magpabaptize niya, ingon ka nga nito, ko kay Jesus, gugmanin mo si Jesus, mura ra nag-uyab mo, nga gapuyo-puyo mo, niya, dili, di ay mo kasal. So, dili jud mo minyo, kay wala man jud mo nakasal. Just like that, nga masiusaw ni mong ingon, nga love di mo si Jesus, kay wala man ka nagpabaptize, dili ra jud gihapon, murag counted to siya. Nag-ana na murag yun, nagbumirang ako ang tubag mo, ching! Nga, ikaw, ano di mo ka magpabaptize ko nga, ay hala, tama no? Kasi magpabaptize na lang jud ko. And then, nagpabaptize ko ng kaigsuunan. Oy, kanindot kaisa ko ang feeling yun. Nga, ingon ana. So, malipayon ko, kuyo-kuyo kog simba, kuyo-kuyo kog Bible study. So, nakaibalo na jud ko anang Daniel 2, Daniel 7, kanang mga